Akin ni. Mga tanak ko ni kay karaang abogado ni. Pre! Ano sa kada, pre? Kuhan ni pre ba kay Wala kay kuan ron trabaho, pre? istudyohan ako ni ba? O sa kuan na? Wala ba kay trabaho ron? Wala man noon. Naunta ko'y pangutana ba? Rest din ako ron. Na ko'y pangutana, pre? Unsa man ang pangutana nga mura makag-isog na Kuan kayo. ba? Kaso-kaso man gud ni, pre. Ikaw may hilig ani kay karaang abogado man ka? Unsay kurso nimo ron pre? Kanis eskwela ron. Wa pa ko lagi naka kuan, pre. Wa ni undang pa ko rong tuiga, pre ba? Nanan mo kog loya. Na ko'y kaila, pre ba? Unya, Kuan. Putol og tiil ba? Unya. Ang iyang gitaod sa iyang tiil kuan kahoy. kanang artificial nga mga Oh. kuhan kanang kahoy lagi. Artificial tawag na ana no? Oh, artificial pit. Artificial. Artificial pit. Asti lang, pre, ka isa nang nasa kaaway ang ugangan. Uy, Oh. Nagdumot sila, pre, nya. Murag nakaingon tingali sa siyang ugangan og lain nga kuan, daotan nya. Pag-ingon ba? Pas nilang gigukod, pre. Gigukod. unya, unsay naitabo? Gigukod. Gitigbas ang tiil. Gitigbas Oh, ang tiil. gitigbas ang tiil. Putol, oy. Luya pud ato. Photo. Pero ang kuan ang katong kuan artificial ang naputol. Nya karon unsa may kaso ana, pre? Putol pero ang naputol katong artificial nga kahoy, katong naa dire ba? Katong artificial ang dire. Kaning niya Oh. nga tiil nga Oh, artificial. unsa may kaso ana, pre, no? Anong na problema man ka ana? Di ako man gud siyang kuan, pre. Barkada pud nako ba? Hinon, magamit pa na kay abogado man imong giskwilahan, di ba? Oh. O makakuha yung kag base ana, makakuha. Ikaw, pre, kay karang abogado man ka, pre. Unsa may kaso ana, pre, kanang unsa ba? Dili ba ka kanang fingerprint? Ana? Sa fingerprint, pre, nga tiil man, dili man kamot. Di na siya fingerprint. Di ba ka kanang fitness problem or tuan? Na fitness diet? Dili, kay tiil man. Tiil, no? Nya, kahoy pa yun, kato pa yung artificial nga kuan mo giputol. Dili na siya, pre. Kana pit damage? Di ko na siya matawag og legs damage. Kuha na siya, pre. Sige, ito kuha na. Injury? Dili po, no? Dili po. Bali? Dili po. Kay tigbas man. Tigbas, no? Dili gid na, pre. Di ba ka na chopping board? Dili po na chopping board. Ano nakabot magag-chopping board? Chop lady? Dili po, pre. Tigbas gani, no? Unsa man, pre? Abogado man ka, kabalo man ka ng kasuhan na. Kabalo ko ana, pre. Kadali na akong Unsa kay ng kasuha, pre, no? i-explain ako sa mga paminaw, ha. So, paminaw, pre, akong explain sa mo, ha. Kato siya kay nakasala man siya o katong nagtigbas sa iya, ha. Natural nga tigbason siya kay pagkapuno na pud siguro ang ulo. Natural ra to. Kato siya kay gitigbas man sa tiil. Nya ang artificial man nga tiil, di ba kahoy man nga tiil nang gitigbas ka ato, kahoy ka tiil. Kahoy. O sa tanan nga gipang yaw-yaw nimo diha, wala yun. Ay ang tawag ato, pre, artificial man. Kato man kang tiil ang natigbas, pre. Nya kahoy pa yun, dili na siya. Wala to tanan sa imong. Ang tawag ana, pre, kahoy man siya, no. Nya gitigbas, mao na gitawag nga illegal logging. Illegal logging. Nya okay na ta. Hindi ka laging. Pre! Wa kay ayo kang tawagan ka, ha? What's up mga kaatang? Kamirang tuloron kay nabisi tong uba daw nang uli na. So mag shoutout na pod mi aning nabilin ding nagpa shoutout, no, ato ning dalian. So shoutout kay Madison Lopez, Hiroshi Talde, then kay Kwentong Noiski, Dwayne Ski Vlog, kay Roel Quintoy Yahoo at Lintua. Puyo taas kay pangalan guys, shoutout, then kay B-Boy Ginar. Okay, so wala si Jimmy ron, B-Boy Ginar, no, kay busy jud kaayo. So ako na lang ma-shoutout nimo, pero gikan na siya. Siya nagsulat ani. Then kay Carmelo Diwing Daan, then kay Kalag Lohira Vlog, then kay Ryan Aligway, then kay BSL Biner, shoutout kay Chow ML, then kay Samuel Omar, kay John Nolwer Castro, Sniper 3 Vlog, then kay Alan Silagan, then kay Erwin Ronaldo, RJ, shoutout, and shoutout Lods, RG4 Vlogs, then kay Wendro Sendra Analing, Channel 23, then kay Rinan Contivargo, Continido, Wendy Abahon, shoutout kay Wendy Abahon, kay Makoy Simukon, GM Sibial TV, Arnel Minyosa, Jake Oso, Wen Matulog Vlog, then Cancer Gaming, Ren Maestre, then Aldrin Ramos, Richard Ignacio, o kay
Wincy Moto Vlog sa Digos to siya. So shout out pre. Then kana lang ko si kamo namin yung shout out. Shoutout ako akong self. Shoutout self. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe. Ikaw do, naka-shoutout do. Shoutout lang dahil kong Lanilin Agilion og Lara. Yes, shoutout daw. Then for kuan para sa sunod nga among kuhaong mag-shoutout no. So just comment below sa gusto magpa-shoutout then butngi og hashtag kaatang no, hashtag kaatang yun. So dili na mi mag-shoutout kung walay hashtag kaatang ha. So mo na kung hashtag kaatang sa gusto magpa-shoutout kay daghan na kung kaayo. So gamitin yun yung hashtag katang para sa ma-shoutout na mo. So thank you kayo guys. Don't forget to like, comment, share and subscribe.